Gideklara sa 10th Infantry Division sa Philippine Army kagahapon Mayo 28, 2024 nga insurgency-free na ang San Fernando sa probinsya sa Bukidnon nga nalakip sa bagong AOR sa 10th ID. Ang San Fernando ang labing unang munisipalidad sa Region 10 nga gideklarang insurgency-free. Nadeklara kini tungod sa pagkadismantel sa Sub-Regional Centro de Gabidad Peddler of North Central Mindanao Regional Committee nga givalidate sa 10th ID ug Police Regional Office 10 Area Clearing Evaluation. Ang Sub-Regional Centro de Gabidad ang pinakaulahing NPA unit nga nag-operate sa San Fernando human madismantel ang Guerrilla Front 55 nitong Disyembre 2021 ug Sub-Regional Committee 5 nitong Disyembre 2022. Ma-clear na to ma'am ang isa ka area, no? Dapat masabtan na tanan nga ang declaration sa insurgency free is apil ang area nga gilihukan ang mga CPG affected areas ug ikaduha ning ato ang manpower o firepower nila. So basically na-clear na to ang mga barangay. Dugay naman ta wala tayong mga KKR barangays or CPG affected barangays kaya na-clear na nato since 2022. And itong niaging December 14 ma'am 2021 na-dismantle na to through resolution po kining atong gitawag nga Guerilla Front 55 nga isa ka grupo kung nakainundong tanoy ila marikit sila sa una nga na-dismantle na to sila from that year. And kisundan ni ma'am sa tibuok Sub-Regional Committee 5 tong sa Ilaman Dipon. So anong gina-explain nato ni kay na-clear na nato ang area na dismantle po nato itong mga naglihok apil ang San Fernando Bukidnon. Gipasigar busab sa 10th ID nga sukad niya tong Mayo 13 ning tuiga dunay 11 ka mga rebeldeng nga miyembro sa Southern Mindanao Committee ang misurrender sa mga sundalo. Sa ato ang nakabot karon nga insurgency free, we gladly report sa 10th Infantry Division ang atong accomplishment in terms of mga surrenderies. So since 13 May to date, natay 11 ka regular members sa Southern Mindanao Regional Committee nga nag-surrender sa headquarters sa 25th Infantry Battalion sa Mungkayo, Davao de Oro. Natay duha ka regular member gihapon sa Far South Mindanao region nga nag-surrender sa Malapatan, and 6 milisyang bayan from diri sa Davao Occidental, and duha po siya diri sa Asuncion, Davao del Norte, and duha ka regular member sa Southern Regional Mindanao Committee gihapon ug isa ka milisyang bayan diri sa Valencia City. Lakip sa nasakmit o gisurrender ngadto sa mga sundalo ang klase-klaseng high-powered firearms. Natay na-capture and na-surrender sa toa nga upat ka high-powered firearms. Kauban diri ang M79 grenade launcher, natay M16A1 o kining Nowitzki rifle o kaning isa ka garan, and upat pod ka mga short firearms, no? Basically Magnum 357 caliber .38 o caliber .45 ma'am. Ug sa karon nagpadayon ng 10th Infantry Division sa ato ang paganda kog peace law enforcement development support operation sa area ma'am. Nakabut ang kadaugan tungod sa community support program nga gihimo sa mga sundalo ngadto sa mga barangay. Busa naglaom ang 10th ID nga unta sunod-sunod na nga makabot ang naangkon nga kadaugan sa mga sundalo batok NPA hilabi na sa laing siyampa ka mga munisipalidad sa Southern Bukidnon nga nasakop sa ilang AOR. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.